Good day ako na poster. Freedom begins the moment you choose to rise. Sa tumoy sa pangpang, ako nagtindog, nagatanaw sa kahayag nga misidlak sa kabuntagon. Usa ka kalapati naglupad padulong sa adlaw nga puno sa paglaom. Ug diha nako nasabtan nga tinuod day nga kagawasan dili kadina nga buak, dili pultahan nga abli, kundili sa kalag nga nakatuo nga siya makabangon. Ang hangin nag-whisper, bangon kay ikaw ra ang makapili sa imong dalan. Nakahadlok, dili babag kundili hagit. Kay ang kagawasan dili gihatag ginapili, dili ginahatag ginabati. Ug sa dihang mipili kung nga motuo, ako magabati sa kainit sa adlaw, sa kalinaw sa hangin, sa tinuod nga kagawasan nga naara diay sulod nako. Kay ang kagawasan nagsugod sa higayon nga upili kang ubangon.